Sa usa ka tingog nagsugod, sa daghang tingog nahimong kusog. Sa paghiusa sa kasing-kasing ang ngalan sa Ginoo'y pataas. Mga choir sa altar nagbarog uban sa pag-ampo, dili lang sa melody kundili sa tinuod nga tinguha. Bisan lain-lain ng tingog ugaring, usara ang tuyo ang Dios, pasidunggan sa tanang paagigyud. Kung ang nota magsayo, panggugma magpabili, kay ang Dios mo tanaw sa kasing-kasing nga nagdaig, sa tinuod ug limpyo gyud. Kami nagawid Ginoo alang sa imong ngalan, sa yuta ug sa langit ikaw ra ang pasidunggan. Kami nagawid Ginoo sa tanang henerasyon, ang among tingog maghiusa sa walay katapusan nga pagdaig. Mga choir dili lang chorums, kundili kinabuhi nga ginhalat og tibuok. Practice sa gabi, serbisyo sa buntag, bisang kapoy ang tawag, dili kalimtan gyud bahay-baga. Tenon, alto, soprano, kung maghiusa langit murag duol kaayo. Dili performance, dili kompetisyon, kundili pagdayeg nga naglutaw gikan sa kalat ug emosyon. Dawata among tingog, dawata among kinabuhi, kay ikaw ra ang angay dayegon sa tanang higayon, Jesus namo. Kami naawit Ginoo, hatod sa among katapusang ginhawa ang among tingog. Usa ka halang nga mosaka sa trono sa amawit Ginoo, dili alang sa kalibutan, kundili alang sa imong ngalan, nga labaw sa tanan karon ug sa walay katapusan. Para sa tanang kwayas, padayon sa pag-awit ug pag-alaga, kay ang Ginoo malipay sa tingog.